kandusanan. Sa usa ka babaye nga si Churarat nga taga Apa-apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte nga adunay sugilanon siyang kinabuhi. Maong ania siya sa among istasyon na wala pa marehistro sa kandusanan. Ang iyang sugilanon mga kandusanan, hago kaayo siya sa ilang balay. Sakit iyang pangijuran, iyang lawas, wa siya kasabot siyang gibati. Kaya aduna siya'y ba na mga kandusanan, pero dili mo tabang mga kandusanan. Mao kini ang sugilanon sa atong letter sender nga si Churarat nga ania sa among istasyon na wala pa marehistro. Mga kandusanan, mauni si Churarat mga kandusanan. Hello, Day. Hello, madam. Churarat, at Hapon. isulti ang imong sugilanon sa imong kinabuhi. Kusga imong tingog kay live ta karon. Mayong hapon, mga kahandusanan. Ani ako sa inyong istasyon nga wa pa marehistro kay aduna ako'y isaysay sa akong bahin sa akong panimalay nga magtrabaho ko sa akong panimalay, hago kaayo lagi ko kay kada laging kugihan lagi kuno ko. Daghang ko gibati sa akong kalawasan, doktora, magpatambag ko unsay angay na kong buhaton ka ng dinaunta ko maglihok-lihok og grabe ba ka ng kuan ra, simple ra nga mga kuan ba, Mga dili lihok, kaayo. mga lihok. Wala kay mga anak kandusanang Churarat. Sa una na ako'y adopted unya, gikuha naman siya sa iyang mama. Na maulagi na doktora no, kung wala kay kauban sa inyong Karon balay. ako na lang usa og Imog akong yung bana. tanan, imog yung tanan lihokon sa inyong balay. Anak No, man jud, dili gyud lalim doktora, so tambagi siya. Tambagi ang atong letter sender nga si Churarat doktora kay urag lisod gyud niyang sitwasyon no nga way makatabang sa iya sa mga lihokon sa balay. Sakit akong kuan doktora, akong hawa, akong abaga, ga ngul kay kana laging manglabata. Oh, ato na siya tagagpagtagad, no? Mga isang tagkatahuran sa itong mga kandusanan. Maayong hapon diha mga kandusanan. Ni ana pud may bisita nga si Churarat. Balik-balik naman po ni siya mga kandusanan. Uy, giganahan man siya balik-balik diri sa istasyonan niya o pamarehistro. Kaya na po siya patambag in town mga kandusanan. Abot sa iyang debate karon nga na nakita pud ko nun iyang mga likod, ang mga iyang kalawasan, iyang mga pangijuran. Kay gumikan sa mga lihukon sa iyang panimalay mga kandusanan. Kaya po siya katabang. Dobleng gid akong kuan karon kandusanan, no? Ana na siya, Madam Churarat, ang imong buhaton anang imong mga panakit sa kalawasan. Simple lang na sa Madam. Simple lang na sa iyo. Sa man doktora. Wa pa ka nakapahilot. Nakapahilot na ko sa una. Nakapahilot na ka. Mabalik raman lagi siya kay. Panuot siguro ni doktora no. O ana siya, kanang kahago mang gina nimo no. Pasmo ang kusog kuno doktora. Simple ang magpahilot ana, Madam. Adto ka ana, di ba na kabalo ka ng kalubihan? Naikabaw, patumigtumbi ng imong likod. Makaayo na doktora. Makaayo na siya. Pagpamasad sa kabaw, pagpatunob anang kabaw. Kasi sa Mao'y imong likod. magbasa sa akong likod. Oo, maayo ng Maayo ang ng kabaw. mabuan. Oo, maayo ang kabaw mo Sakto masas. gid na doktora no. Oo, maayo. Unya haklopan pud nimo, oy. Unsa may gihaklop na ko doktora? Kanang dahon sa kuan, God. Kanang dahon sa Kanang dapaw doktora. dili. Kanang malaoy mangganyo na siya. Dukduk ko na nimo, oy. Kanang dahon sa bagyang. Bagya? Oo. Happy na pagsaluyot doktora. Dili, oy. Bagyang Dahon di sa ay. bagyang. Dukduk ko na nimo siya. Dukduk ko na nimo siya ang butilya. Pag kuan na siya, ihaklop sa imong asa dapit ang imong mga sakit sa kalawasan. Mao di. Oh, maayo na siya nga kung ano. Kanang pong imuhang, unsa to? Sakit imong pangijuran? Kay karang Kanang magkala Wala imong, ba ang problema ani basig giperminti siya siyang bana kandusanan. siguro, Doktora. kanang imong bana siguro, no, kahandusanan, Churarat, siguro, bisag ikapoy na ka. Kanang, at iba nun gyapong kaniya pagkagabiin, no? Oo, doktora. Mo gid siguro, maunang na- magsakit imong pangijuran. Di na mawagtang yun kada gabi eh. Ay, mauna siya nga nadubli gali mo mga Dubli-dubli kakapoy, akong oy. kahago. Oo, mauna siya. Trabaho sa adlaw, trabaho po sa gabi. Ayaw na pagtumar og medisina, oy.
Ayun na kay Unsa may ang kuan man day anang imuhang gibati ko ano man day na sa simple ra oy. Magpatunog-tunog ka sa kabaw. Katong badyang, no? Ayaw Oh, gid siya. haglupi na sig bagyang. Pwede na sila uyon, Malaoy doktora. gyapon na siya. Ang iyang Oh, maglaoy pud ka anang sa bagyang gihapon no. Laoy na kay kanang mga kuan man siya kanang mapamao Sa na mga nimo. panuhot, Oo. no? manggawas ang Tambal- mga panahon Ay, na doktora. oo, makaayo gid na siya kanang Oo ba? bagyang. At imana na siya kandusanan churarat kay maayo ra gid na siya. Okay? Okay, maura ka tong... Maura ka to ako ikatambag sa imo. Maura tong tambag ni Salamat, doktora. doktora. Oo, tong tambag maayo. ni doktora Buhata sa to, imo. buhata. Dahil tsurarat na kanang magkuan ka maglaoy kag badyang. Oo. Oo, tapos ang magpahilot ka sa tiil sa kabaw. Kabaw, oo. Maura gid na kanang the Tumban-tumban best ako, nga oo. oo. The best nga solusyon. Oo. Okay, salamat sa imong pag-anhi diri sa among kaguling istasyon. Okay, daghang Sa salamat kahandusanan sa inyo. na wala pa marehistro. Maraming salamat sa pag-anhi nimo kahandusanan Oo. Churarat. Thank you po sa inyo. Thank you for doktora. watching. Ug huwag kalimutan mag-subscribe Subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninon. Thank you so much.